barko nasangad kagabi, mga pasahero karon ng buntag na luwas. Courier sa usa ka forwarding company gipusil patay. Duha ang patay samtang 22 ang angon dihang nahulog sa pangpang ang usa ka truck ni karga sa gobyerno. Ang mga sakay padulong unda maglubong sa usa ka minatay. Mangunguot nadakpan human masakpan sa security camera. Mga notadong mangunguot gipalayas sa mga pulis. Mga ex-convict nadakpan nga nangarnap. Mga armas nakuha gikan kanila. Mayo nga kung Sugbo, Kabisayan og sa bantang mga dapit nga mabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatid nga mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Duha ka barko na sangad kagabi sa kadagatan duol sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan ganinang buntag lang na rescue ang mga pasahero nini. Luwas ang tanang kapin sa 200 ka pasahero nga gikan sa nagkalain-laing lugar sa lalawigan sa Leyte. Ang kababaw sa dagat, kakusog sa hangin ug dagkong bawd, mao ang nakapugong nga maluwas dayon ang mga pasahero nini. Leslie Caminado Vistil, Sugin Limi. Kining duha ka barko nga nagpundo tunga-tunga sa kadagatan sa barangay Ibo, Dakbayan sa Lapu-Lapu, ang gihong nasangad kagabi pa. Mga alas 11 sa gabi, wala na makaabot sa pantalan ang MV Joyful Star nga iya sa Robles Shipping Lines ug ang cargo vessel sa Gotong. Sa inyo makita hinay-hinay karon nga gipakanaog kini mga pasahero sa Robles Shipping Lines aron isakay ni anang gamay nga rubber boat sa Coast Guard ug aron ibalhin ni ining sakyanan sa Philippine Navy ug aron dadon didto sa may Porter Yacht Club sa Liloan. Tay, okay lang kayo dyan? Ha? Hindi kayo nagugutom? Perting lipaya ining kapin 200 ka pasahero nga gikan sa nagkalain-laing lugar sa Leyte. Diyang hinay-hinay nang nagpaduol ang rescue boat sa Philippine Navy. Pagkarong udto ugwa nang bagot-butong mga tao dili mi pakanon siguro. Sila gisulti bisan usa. Kahilongos, wala sila ka unsa ba? Wala sila kadunggo kay naglisos nagdunggo sa silongos. Karon di pa malinis maasin. Pagkatapos sa maasin, nipilit sila glarga na kusog og hangin ug kusog bawd. Ipit nagla karon, pagabot mo diri siguro sila magtan-aw sa kalsada, dini barra mi diha. Pasalamat sa Ginoo na wa jud may nahitabo sa mga tanan ba. Matod sa nangu sa rescue boat, naglisod sila sa pagpaduol sa nasangad nga barko kay mabaw ang dagat. Dako usab ang bawd sa mga lugar. Malakas yung alon, kaya mahirapan din kami makadikit doon sa barko. Pero dandahan lang namin na pag-approach para naman na hindi din kami mabawra. Pero ang atong problema, di lang makaduol lang kaning ang mga rescue na to nga vessel kay gumikan sa dagkog nga balod ug hangin. Nga gani naningkamot nga ma-rescue saglit sag niabot ang usa ka barko nga nitupad kay nabuyon sa kaning pagkasangad gani na maglisod sa gani sa motog duol ang atong mga rescue vessel gani. Di patinaw ni Roble nga gihatagan sila kagahapon nag-clearance sa Coast Guard sa pagbiyahe bisan og kusog ang hangin ug dagko ang bawd. Gindiret sa magbangga ang ilang barko ug ang usa ka cargo vessel ug passenger vessel. Akan atong barko di nga atong naipugos gatong ipakita safety sa kaning atong pasahero. Gani na maging ang Coast Guard nga to nagtan-aw kung angay mo sa gani og dili. Kay kung dili din sa gini mo pugos. Kaya to safety man gud. So nagbase lang mo sa Coast Guard sir na. Ang Coast Guard kay sila may tinugyanan. Ang Red Cross mo iniatiman sa mga pasahero, ilabi na kadtong adunay gipamating sakit sa kalawasan. Like this bro because Salamat. bisan pa man og pila pa ka oras sila nga na-stranded tunga-tunga sa kadagatan, mapasalamaton ninyo ang kini mga pasahero nga nakaabot sila dinhi nga luwas. Leslie Caminado Vistil, Newspad. Duha ang patay og 22 ang naanguluman matagak sa pangpang ang usa ka dump truck nga gipadag-iya sa lungsod sa Malwal nga padong unta mohatod og lubong pasado alas 2 sa odto ka kanina sa barangay Lawaan sa lungsod sa Alcantara.
Dead on arrival sa Badian District Hospital ang 41 anyos nga si Delphin Yudoco ug ang 73 anyos nga si Manuel Templado ulos bulupyo sa Malboal. Matod ni Alcantara Police Station Investigator PO3 Nestor Tunion nga nawadan og kontrol ang driver sa truck dihang ang likod dinhi sa likod galigid dinhi naliga sa pangpang. Hinungdan nga ni balintong kini tulo ka higayon. Ang upat kada angol kasamtangang anaa sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug ang 18 anaa sa Badian District Hospital. Gitanggong sa Alcantara Police Station ang driver nga si Sos Pabiliar nga taga Barangay Bugho, Bual-Bual. Shipment sa Dubay na sakbit sa mga pulis sa Barangay Camagayan, Cebu City. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gisubay na karon sa kapulisan ang shipment sa dulan 300 ka mga ampules sa Nubain nga ilang nasakmit kagahapon sa usa ka raid sa Barangay Camagayan, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga Nubain nga usa sa mga controlled substance gikan sa Manila niabot kagahapon sa buntag. Masayon matud pa ang pagpayuhot og Nubain sa Sugbo kay mahimong ideklarar kini nga medical for use diha sa pagpadani ini. Dili ini siya illegal per se kung dili ini siya gamiton sa kining binuang kay kani siya gamit mo ni siya para sa kining hospital. Pero kung i-divert na siya, mao na siya nga illegal na siya. Nikabat sa 240 ka mga ampules sa Nubain ug dinusina nga mga syringe nakuha sa kapulisan gikan nila ni Froilan Pamor ug asawa nga si Juliet. Nasikop usab ang ilang 7 ka mga runners. As far as our concern, sa mga monitoring, rampant na ang Newville, especially dito sa Hongkira. Namarog lang ito niya. Namarog lang mo din, kalit lang ang kuhan. Yung kwarto. Wala, research man lang ang balay, wala mas may nakuha. Matod sa pangulo sa Cebu City Police Intelligence Branch, musaka ang supply sa illegal nga drogas panahon sa sinulog. Pagkatang na atong gibuhat karon ma'am is more on clearing, barangay clearing, conduct of police operation para at least malang ma-minimize or Andrea Patenya, News 5. Nidangop na sa buhatan sa National Bureau of Investigation ang kauban namong si Jinky Baguio. Human kini makadawat og mga hulga sa kinabuhi subay sa iyang mga balita nga dunay mga pulis nga tigdawatan og kwarta gikan sa mga drug lord ug gambling operator sa Songbo. King Perez, Sugin Limi. Duha ka adlaw man nakadawat og death threat sa TV5 Cebu reporter Jinky Baguio mitangop kini kang NBI 7 Regional Director Attorney Antonio Pagatat. Nasayran ang ihulga sa Baguio pinaagi sa mga text message sa wa mailihing tao human sa expose bahin sa mga pulis sa Sugbo nga magdawatan og kwarta gikan sa mga drug lords ug gambling operators. Sa panagtagbo ni Baguio ug Pagatat nasabutan sa duha ka habig nga duha ka investigador ang mususi sa giingong hulga sa kinabuhi sa magsisibya. ang may offer ng opisina ay yung imbestigahan natin kung sino ang may kagagawan sa death threat na tinatanggap ng ating reporter. Wa mahulga ang NBI 7 nga posibleng makabangga ang kapulisan sa pagtabang kang Baguio apan matod ni Pagatat nga lisod pangitaw ng mihulga kay gipaagi lang kini sa text message. Ang possible na threat sa kanya, nagbibigay ng threat ay yung mga personalities na nandoon sa news niya. Hindi yun. But the nature, kung paano siya threaten, yun ang medyo komplikado dahil by phone. Di noon makatag ang NBI 7 og security personnel na makabantay kang Baguio. Mahimo lang kining mahatagan kung mupabus kini sa Witness Protection Program sa Department of Justice. Ang NBI ay hindi nakakapagbigay ng security, ng bodyguard. King Perez, News 5. Di pa higayon sayo ganyang buntag ang dry run alang sa fluvial procession nga gipasiugdangan sa Philippine Coast Guard ug Philippine Navy. Bana-bana nila nga mga duha ka oras mahuman ang fluvial procession apan magdepende gyapon kini sa sitwasyon sa dagat karong Sabado ilabi na nga dunay low pressure area. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nibiya ang barko uban ang duha ka sakyanan sa Coast Guard dinhi sa Uwan Wharf, Mandawi City. Untok alas 6 kaganinang buntag. Niabante ang barko paingon sa Pier 7 ug nituyok sa Mactan Channel. The role of the Navy for this fluvial parade will be the perimeter escort and security
of the galleon which will be carrying the Senior Santo Niño. Ang Navy dunay 8 kasakyanan pangdagat nga mao sakyan usab sa ilang nga personnel aron mubantay sa kalihukan. Trinat. Trinat lang. Ano naman na ang Trinat? Na may giagad nga oras sa simbahan. Bila may pinakakusog nga dagan na to. Kung wa ka Guys. Duha na lang kaadlaw sa dili pa ang fluvial procession karong Sabado. Kini nga akong gisakyan karon mao kini ang galyon nga mao'y sakyan sa balang bata nga si Senyor Santo Niño. Manukad ang fluvial procession sa Mactan Channel dayon lahos sa Pasel sa SRP ug balik sa Pier 1 diin sugaton ang imahen sa Senyor Santo Niño nga dadon sa Pilgrim Center sa Basilica. Target sa Coast Guard nga mahuman ang fluvial sud sa 2 ka oras apan depende kini sa sitwasyon sa dagat. No, yung ginawa nating dry run, so magandang panahon. So nakuha natin na 1 oras at 1 hour and 45 minutes. So safe na tayo sa 2 hours na binigay ng Basilica. Bisan og dunay low pressure area malaumon ang Coast Guard nga mukalma ang panahon karong Sabado aron dili malangay ang kalihukan nga saksihan sa libuan ka mga deboto ni Senyor Santo Niño. Ray Pasaporte, News 5. Niabot na ang 2 ka contingents gikan sa lalawigan sa Masbate aron musalmot sa Sinulog Grand Parade karong Domingo. Musalmot sa Sinulog Base Category ang taga Masbate City samtang ang taga Placer moapil sa Free Interpretation Category nga dunay Fantasia Encantadia nga konsepto. Jinky Barrio, sugin nimi. Temporaryong gipapuyo dinhi sa Cebu City Central School ang 2 ka mga contingents gikan sa Masbate sukad sila nangabot niadtong Martes. Ang Masbate City nga mosalmot sa Sinulog-based category dunay 380 ka mga sakop samtang dulan sab sa 500 ang miyembro sa lungsod sa Placer nga mosalmot sa Free Interpretation category. Busy ang mga dancers sa pagtuwa sa ilang mga costumes. Ang uban gipaugan na lang ug andam lang sulubon karong Domingo. Nag-practice na sab ang dancers kaganiha. Matod sa choreographer sa Kulturang Placerno sa Masbate City, nga igo na alang nila ang makasayaw sa sinulog kay ila kining gihalad sa balaang bata. Sa among kuan, amo juning ihalad mismo sa Santo Niño. Ug unsay hatag niya nga modaog ba mi or iya jud ang real mom na unsay hatag niya makadaog ba mi o dili. Prioridad sa dancer nga si Conrad ang iyang pagtuon apan seryoso sab siya sa iyang pagsayaw. Actually, mahirap talaga siya kasi kailangan mo i-consider mo na yung first priority mo. As a student, kailangan mo muna mag-focus sa lesson. Pero kung love mo talaga yung pagsasayaw, bibigyan mo pa rin siya ng sapat na oras. Fantasia Encantadia ang konsepto sa Municipality of Placer, Masbate, kinsa hinapos sa Oktubre pa nga nag-practice. Murang fantasya kay para sa kuan. Sa pagkulik mo na fantasya Encantadia ang concept karon. Unsa ang pagkulik sa fantasy sa Santo Niño. Nga fantasya kay murang tinuhuan ka. Wal kay Santo Niño kay tinuod siya. Ang 2 ka mga contingents, pulos na nakatilaw og kadaugan sukad sila misalmot sa sinulog. Jinky Barrio, News 5.